Nababagan sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA Regional Office 13 ang kapin sa 95 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga sa usa ka interdiction operation nga gipahigayon alas 4:45 sa maiging kadlawon dito sa Lipata Port, Barangay Lipata, Surigao City. Sa maong operasyon nadakpan ang 23 years old nga drug courier nga residente sa Napindan, Taguig City. Dan na-recover sa iyang posisyon ang 14 kapakiti sa gituuhang shabu nga dunay gibug-atong 14 kilos og nagkantidad og 95,200,000 pesos. Gawas sa illegal nga droga, nakuha usab sa mga operatiba ang usa ka metallic gray nga Toyota Hilux, usa ka Android cellphone ug usa ka ligid nga gigamit sa pagtago or pagbiyahe sa kontrabando nga droga. Ang dadakpan nga sospetsado at tubangon ang kasong paglapas sa Section 5 Transportation of Dangerous Drugs ubo sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act number 9165. Mga katropa, para sa instant nga energy, pagtumar og premium D3 alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Lemuel Pagalaran Ukay, XFM News.